and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Ma, kunwa pa ka kunimo sa gupas akong pagsuri-suri sa karsada. Gipakaon, gibistihan o giyatagag kapasilungan. Ambot kun naunsa na ka kuron. Tingalig milandig na kong prisuhan, ma. Kay magalgal na sa pagbuhat og dautan. Aron lang makakaon adlaw ang tanan. Ma, kanang tanan yung gibuhat ti Lola. Labi ng inyong pagpakita nako sa tinuod nga pagmahal. Akong gisuwat sa akong diary. Nga kanunay na kong liilion. Kaya mo manay naghatag na ko og inspirasyon para matuman ang akong pangandoy nga makahuman gyud sa pag-eskwela. Aron ako na sad unya ang mubuhi niyong tulo ni Lola ug ni Amaya. Anak, ma. Anak ko, kinisan mo iti man iha. Bisag unsa pa'y mahitabo, magpabilin kung magmahal nimo sa tibuok na kong kinabuhi. Oh, salamat, ma. Salamat. Hoy, lagad! Namsa ka? Ubi akong manghilabot ni mo ha? Ansan mo siya nandani mo? Ansan ang gini mong gida? Sige lang kag panghakot sa inyo mga butang ha? Imo siguro na ibaligya sa. Wa ka tuhak ka? Taka lang ka. Nagbukad lang ng simod ni mo insika ka. Pasaway-saway ha? Pasaway-saway bisag ibog dyan na siya nako. Ansa ka? Bastos! Insikwa kang! Sumbong ta ka papa! Aron tulion ka! La, kapila man na tulian. Tao de, kaduha di ay. Tuli na taon ko no. Bisa mo tanaw pa ka? Amaw ka! Amaw! Ayaw pagdagan, oy! Agay! Agay! Da. Hala. Ano bidagan ka na siyo? Amaw man ka, be! Ano ba tanawon mong kunin mo sa imong tuli, be? Hala, oy! Ikumidyan naman ta ka. Dali, gunit siya kong kamot. Makatindog ka. Hindi ko! Tawad dia! Yun na lang ko nang binalit ah. Sige na, tindog na. Dali. Asya magkamadto kaya ito ka. Tukos silang amaya. Oh. Sige, tana. Amaya, magduwa ka? Ayaw sa ha? Ato sa nang limpyo ng imong ganang balay-balay ni mo kay Hugaw. Abog ka ayo. Uwat lang sa diya ha? Ayaw pagyak ka ng Hugaw kay tingalig kagiron ka. Sibog kamay. Nindot na bagag legs. Ayaw kibutangig ka, gid. Ako di ay magbuot. Ikaw, gyud, kung maghugaw-hugaw ka. Amaya! Hala, uy! Sa'yo, gid din niya. O si trabaho sila? Kay naman sila mid. Dali ay sa! Apel ko sud ha. Oh, uy! Apel ko sud. Ako siyang yatod kay nadagma man. Nay, napangos siyang tuhod. Hala! Sakit kayo. Ato ng tambalan. Watak ko diha. Watak ko. As kang buta na oy. Bayot lang. Lumay! Taka lang yun ka, oy. Taka lang ka nga ngada. Gusto ka, sulti na ako nila kung anong nadagma ko. Ayaw lang. Miga bayata. Dali diri. Bayotag yun oy. Dili sa mong labhanan, Aisa. Paghilom di Roy, paghilom. Kaya ito sa hugasan ng imong samad, ha? Kasi di pa na ako tambalan, ha, Aisa? Sige na, laka na, Aisa. Hello, gwapa. Kinsa na, Amaya. Ako, Manamel. Aw, ikaw di ay ni Roy. Usamay imong tuyo. Wala man. Ako nang gatod si Aisa kay dagma. Ha? Oo niya, hain naman. Akay!
Kinsa ron? Si Aiza na sa labanan o si Kuya Jared. Oy, unsa? Jared! Jared, nag-unsa mo dihas labanan si Aiza? Akong itambala ng iyang pango sa tuhod, Lola. Ay, abi kong nag-unsa na mo diha. Aiza! Akong tahanan. Ang importante, maayo ka, gwanta. Dali, Aiza, magduwa na ta. Apil ko, be. Hoy, mga babae na, oy, ay pag-apil-apil diha. Di ka ngay mo tipon diha kay laki ka. Lapaglain lang mo si Jared. Ah, Lola, uy. Di na ko maduwa, uy. Lola, uy. Jared, gwapo baya ka, mao nga paglinaki, oy. Ayaw pagbinayot. Barkada ta, ha? Ay sus, ay nalang nagalgalas Jared, Roy. Nga naman man, ah. Dili pa ka, ana, nga ako siya nga tabangan aron mahimo gid siya tinuod na laki. Uy, karisgado gid ni. Uy, karisgado yung gamayak ka. Ako ba yung tabangan? Oo. Ano, nagkumidya ko? Wala, uy. Uy, Paglinaki kay anugon kay nang imong kagwapo. Tana, taktis tagbagay na. Oy, unsa? Kaya Oy, unsa to so bagay gyud, dili ha. lain ko. Ha? Yawa ta basketball, be. Bagay sa, bagay sa. Ayaw ng bagay. Kana basketball. Kana okay man ko anak ba? Pero, uy, dagan pa magbuhaton, uy. Ganahan ko na dribble. Oh, shoot! Anak ba? Ganahan ko anak. Pero, limpyo pa man kusbay. Lala, sige. O, kaya maghakot sa kong tubig kay... Wa biya may gripo. Balibol ta. Hindi ko ganahan balibol. Gamay. Ganahan ko gamay. Kaning pangita lang sa laing kaduwa dito ka. Kaning balikan lang niya ko. Dalia, wa kay gihandulan diha. Dali ragod. May isugo ka, sir? Wa. Mangumusta lang tago sa imong sinagop. Sobra gyud kabuutan, sir. Wa gyud na ako mahayang akong pagsagop sa bata, sir. Nahibaw ng tinuod mong anak nga sinagop lang na nimo si kisagan to yung nga ng bata. Si Jared? Gwapo ka ito, di ba? Wa gyud na mo iyagyag ni Amaya nga dili niya tinuod nga igsuon si Jared, sir. Bay lagi guway usa sa inyong palibot nga likoy kay utok ug maoy mutugan kang amayas tinuod. Gipangandaman man sad nako ng bahina, sir. Maayo kung mao ka na. Unya, kumusta man ang inyong ang ilad ang relasyon? Okay ra ba? Tungod sa kabuutan ni Jared, wa gyud ko'y problema atong bataa. Ang babae mo ay tandugonon og sir. Kay maldita kaayo. Hapit na lang lagi nako isod sa sako kaniadto sa akong kalagot. Ngayano ra kayong magsubi-subi sa iyang maguwang? Ayaw. Taro nga lang sa lagda ng imong maldita aron dili sad musuki. Ipakita niya ang tinuod sa gyud nimo nga pagmahal nga maugi na'y tinuod imong anak. Wa man sa ko magkuwang, sir. Patas ang pagmahal nga gipahinungod nako nila. Akan ha, maugi na'y husto. Wa ba'y mga reklamo si Jared mo? Wag yun na makaila sa pong reklamo si Jared, sir. Mo pamanggan ito'y maning kamot nga, mo pahimuot na ako. Ipalayo ko sa kadaot. Maayong mo at timan na mo ni mama, sir, oy. Buntag sa'yo, inigmata na mo. Andam na among pamahaw. Unya, inigabot ikan sa eskwelahan. Mo atubang sa dayan sa mga gimbuhaton sa bay. Patiwas sa gilag eskwela. Kutob sa akong mahimo, sir. Basta, kung buhion lang yun ko sa Ginoo og taas-taas, maura yun na ibugtong na kong damgo, sir, nga mahatagan sa hustong edukasyon ng akong mga anak. Sabay gustong kuhaon ni Jared. Ganahan manggit ko no siya culinary arts. Okay kayo. Ayaw siya agpakiyasa hasta na siya Maya. Sagprita lang ko nalya kay naara ko sa imong luyo. Sir? Hapit ng akong birthday. Dadara ugma ang mga bata kay Sabado.
ug way klase. Gusto na ko silang i-treat. Ha? Ayaw kalimot, ha? Atong biyaan si Lula? Ayaw ko ninyong kabalak Kay ang pagpundo ra gyud bay ang makalingaw nako. Nabaya daghang sursihanan. Kana nalay ako nga tubangon oy. Ayo-ayo mo didto. Daoy. Unsay daoy, kuya? Anong miingon da ka og daoy? Di ko gusto, Lula. O, ay ka nga bayot. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!